the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Omar ginaingon. Love ko ikaw. Apan tungod kay tuwa ka sa layo, natintal ko sa babae nga dako o gusto nako. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay, kuyahan ako dayon. Upat ka round yun ang atong nakuha. But, duha rabaya. Gitimes to ra niyo. Sabat na good. Magtagpaw ta. Kayo man nabaya ako malarga paingan sa gawas. Og duha ka tuig ang akong kontrata dito. Gusto ang tataka pugnan. Kaya di ko gusto nga malayo ka na ako. Gusto na adam kang mo abroad. Gusto mo ko nga makatikom to og daghang kwarta. Aron ini kasal nato, di ta maglisod og balhin nya ato na yung bay. Ayaw ka bala ka, day. Kaya ako din sa Pilipinas. Mandarbaho sad ko. Dili ko gustong ikaw rin mandarbaho. Kitang duha jud. Kada sweldo na ko sa gawas. Magpadako nimo ha. Nya ikaw na'y bahala nga motigom. Lahi ang ipadako nila ni mama o ni papa nya. Lahi sad ang para imo. Ang akong ipadani mo, para nato ng duha, ha? Uday, ang tanong niya ni mong ipada, ako yun ng tigumon. Sige. Salamat, ha? Ya, sige na. Padayon to. Okay na nang imo diha. Ha? Namatid lagi ka. Nigahi na side. Ano na nang gituok diha, Magtagpo ko, ani. Kailan ka na kung Ikaw, kalima na ni. Dali. Mahal, tagip ka. Kaya bisang na ako. Ingay, hapon na ako. Siyempre. Manigahi naman ni. Ani, ha? Ay, magbabaw kita, Zay. Magbarabag ko. Omar, I love you, Omar. Unsa, may nagustuhan kang babae? Imong kauban sa trabaho? Oo pa, pero nagpugong gid ko Kay may uyab naman ko. Luoy taon si Darlene nga nanarbaho sa gawas aron lang makatigom para sa mong ugma. Maogyod. Busa pugong lang yun. Pero pa, gaming nga mo jerjero Ako ba lang kahang jerjero ning akong kauban, no? Oo. Pero di na ko siya pakastal kay namas Darlene. Ay, ayaw. Nakagusto na ba ka ng babayhana? Basen kung imo siyang majerjira, no? Na, mupilit siya nagay imo mapakaslan. Luoy kay taon si Darlene sa gawas, Niya pa. Unsa may buhaton ako kung mutukar akong gana. Sama ini, tawa, tukar akong gana. Tawa pa akong tabangan pa, wag ka kayo. Tawa din pa.
Patan-o pag inunawan mo na ako da. Bitaw da. O klaro di kayo. May tuskig mayo ni mo anak. Alala, lakas kwarto dong. Pagkinamot na lang. All by myself ba? Sige dong, lakaw na. Oh, yun na. Ang imong cellphone ay. Basin is Darlene ang nanawag. Oh, si Igod pa. Si Darlene nga, tuwa sa gawas. Ayaw, lakaw na des kwarto be. Lakaw sa kwarto. Paghubo na tanan. Unya, pag phone sex mo. Sige na. Upa, aris ako. At tukos kwarto. Paminawang. Ang ako dong. Nagkadong. Uday, nagpakapaka ang imuday. Ang ako na natungupog ka. Uy, dong ka dong. Yung at pagawa sa tunggana dong. Hapit ako na. Taon kay kapoy na po 6.6 ay naunsa panahon po na mampur taon oy bidyokol na ustor oy klaro kay bidyokol unsa kung walang mahimo bay ito ang mga suslayo nya nakapagawas kasi mong garap sobra pas gawas numdum lang ko sa kong amigo ana kinsa man si Bay J katubay sa paminaw ka sa ako pero lahi ganung personal nga do na kay Jajero ba kanang actual gid ba lahi gyud kayo ano na kay personal nga Jajero no yung bida si Imay nakauban to sa trabaho nga dako kay gusto nimo unsa panguyaban ako sa Emma panguyabi na siya puti bigbuga na rin imo. Kita kay naglingkod na siya sa bangko nga nagbilabilaw nagasayang siya ato. Yay. Isos. Og mauyab na mo di na ka mag-anto sa ng 6.6 diyan unsam kay ilami biyan oy. Imo lang ludan nimo kabot. Guwapar ba si Emma bay? Tawian mo eh. Kuya kung mahilabtan ko siya unya madutlan ko. Saon man ako si Darling nga tuas gawas. Tari pag una-una na dutla no yun unsa man kay ang permanente ang importante daw dili permanente ang importante maka-cher-cher ka nga agi ni mo iba nga saman nguyab ka ima dili sulti yun kayo di ka ako yuyab na nga ay binuang di bay lagi pagitag imo ako na si Ima sige bahala na ni panguyaban ko siya okay. Salamat day nga gisugot ko nimo. Love kita ka, Omar. O nagplano na unta ko nga sa sunod buwan kung dili ka gyud manguyab na ako. Mundang na lang ko sa kong trabaho. Aron dili na ta ka makita, Mar. Abi mo, day Ima. Naluoy ko sa kong uyab nga tuwa sa gawas. Kay watan to siya kalahibaw nga mauyab kong laing din sa Pilipinas. Nakonsensya ko. Kalimti na lang to siya. Naman to siya sa layo. Ako may nias imo ang kiliran. Ako ang makahatag ni mo sa kalipay. Kay ni ako upan ni mo. Day Emma. Kisputing ko ni mo. Asang ko eh? Ha? Ay, wa mami manarbaho si Emma ron pa. Mag-date me. Mingawan ako jir-jir pa, uy. Ay, kaluoy ba taon si mong uyab, uy, taon. Di ba, nagpadaman siya ni mo? O kwarta, kagahapon? Di ba da? Apon, wa man ang kukuhain ng tanan niyang gipadapa. Kung mauli siya, anang higayon na, nga bubuwag na tingali ko ni Emma. Ha? Kaha?
Makahimo kapag buwag na imang nadutlan ka naman niya? Ha? Pa. May hapit ko ni mong kadali din sa inyo, bay. Kay gusto kong maminaw si mong tambag. Hindi ka kong tambag sa. Padung na meron nga mag-date ni Ima. Og dadon ko na siya sa motel. Okay ra kaning pagabuhaton ko, bay? O para ba may magbuwag ni Darlene? Kaya sige man, good ang akong mahal. O sa may tambag ni mo, bay? Ay, nindot kay. Sabi, Ayaw sa paghunahuna kung kinsay pilion ni mo nilang duha. Muna, maunay-una nga baka jersey ka. Oh, mauna sa sige, bay. Salamat sa mong tambag. Mauna tambag ni Clint. Clint Eastwood. Sus, bulawanon kayo mong mga tambag, bay. Kay nahibaw ko nga. Maka-jir-jir yung kang maayo, ana ni. Kung maka-jir-jir ka, okay na kayo na. Sige, Saman. Sige. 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 Takaw na. Kau, Ato na ko. pakuyuga to si Clint. Lantakaw ka. Para Ito kayo, bigaon kayo. makatilaw sa to. Bigaon ka to. Ano maabor to si imani mo? Bida sa di mo. Klaruha yun. Virgin pa ba? Uwi. Klaruha. Ha? Matay ba? Abi di mo? Igo na si imas. Imuha ba'y porbida. Tig-ig yun namin. Matay diba? Ni anata tungod sa motel, day. Ikaw ha? Ingon ka kay Manuroy unato sa mall. Niyaman lagi ko ni mo ihunong aning tungod sa motel. Unahon taning motel, day, kay lami na kayo. Dong, ang tinuod. First time pabaya nila ako. Virgin pabaya ko. Ikaw na'y bahala na ako, ha? Ihatag na ako ni mong akong kaputli. Ako'y nakaunan ni mo, day. Surtihan ako, day. Salamat kay day. Tana. Taxi driver. Nalimot man ko hapit. Dira mong plate, oh. Tana, day, ima. Tutano ba yun, day? Inuwag na nga virgin pa ni. Pikot pa kayo. Ping-ping pa. Luminiana kang upang. Ni agad ay. Kalami. Hindi na magwanta day. Langin kayo. Ubuon ko di akong brief ha. Ako na ning ubuon. Sige. Hala. Oh my God. Katako. Ako taas. Kalami, ani, oy. Lolo. Basig dili na maarang sa ako. Virgin pa ba ako? Hinayon ng nako, day. Dali, bi. Ibilat ang doon mo kapaan. Di ko mamatay, anak. Mamatay kas kalam init. Agay. Abiso sa sakit ka, ay. Patay na ko. Patay. Agay, ay. Nakuha gyud nako ang pagka-virgin ni Emma atong higayuna. Naglisod in town siya barog human sa nahitabo. Ug ning higayuna, nadutlan nako ni Emma. Nakat-on ako sa paghigugma niya. Ug akong uyab nga tuwa sa gawas, padayon dabag padaog kwarta nako. Ako, naglibog nako kung unsay maayo nakong buhaton. Naglibog nako. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Omar, dinhining tulumanon. What's the style? Naglibog na style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.